everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. O karon sa sumpay ni nagrepos ng sugilanon ang karibal kong lulo. Unang ato ako karos Lolita, kinanglan nga pay bawon dayon nato sila nining balita Sige lo. Mas mayo nga nahibawa na to dayon. Kaya nung makabantay sila sa Lolita. Mas mayo nang magdungan ta dito. Aron ma-alerto tang tanan. Og mabantayan nato si Lolita sa mga posibleng buhaton unya ni Renato. Oh, nakakita ko ining tawhana. Pero may manis siyang kuyog ni Renato, kauban nila ni Jonel. Mao ni siya ang tao nga nagdagit sa imong tatay Lit. Siya. Nga pay laing picture Gikopya nila ang bukton ni Felix og gipasakay sa itong nga van. Kinuo ko. Awa. Oh. Mao na siya kana klaruha. Nga naman ka nga ilang man ang gitripan si Tiyo. Narundag ba ko kang ang mga auto ka na nilaglin? Ay, pagkaway batasang mga tawana. Nilad pagtingo. Si Tiyo pag yun tayo ilang gitripingan nga. Makaihi naman ganito siya siyang purol. Wala. Pero ay mo kabala ka. Si Hepe mismo may pasalig na to nga sa di madugay. Madakpan rin ng mga tawhana. Tinuod na lit. Ay, porol. Matod pan hipi. Di na gyud sila makagawa sa lungsod. Ni ara sila din dool nagtago. Ni ara sila din dool nagtago ra na sila. Tago. Sayon ra kayo na silang dakpon. Kinahanglan nga madakpan na gina mga tawhana. Kinahanglan manubag din sila sa ilang mga daotang pinuhatan. Kumusta no, Felix? Ngano manidong na to? Wa ko makasabot ini kung nganong inyo kong gipugos og dadin eh. Kalma lang, Noy. Kalma lang. O, pasensya na kay ka nga amo ng gibuhat, ha? Wa mi daw tang tuyo. Dong ka lang. Gusto na kang upauli sa amo, ha? Kay basin og nabala ka na kay sila daday og si Lolita. Ay, kabala ka, nag-istorya namin ni Lolita og ni nang daday. Muapas ra sila din hinato. Ha? Unsay mo apas? Muapas ra lagi sila, Noy. Mamuyo na tas lang dapit. Kauban na to sila. Anhin na to sila din ipabuton. Ug wa mo'y angi kabalakan ni Felix. Kaya ini ako kauban ninyo. Akong ihatag ninyo ang tanan. Di ba? Magunay akong saan ninyo? Oo, bitaw. Pero nato, istoryahon na nato, ha? Sila ba sila? Ato sila istoryahon. Anda may mamukuyog ni mo ba? Labi nagyog ko. Pero kinahanglan nga ako una silang sabuton. Ayaw ko bala ka, Noy. Tawagan na to si Lolita. Pa-istoryahon ti kanila, ha? Pero kinahanglan nga sundo nimo kining akong istorya nimo karon. Unsa man na dong na to. Ginawa, mao ni ang imong himuon. Kisa ba itong imong itogan siyo? Kinsa to? Si Kwan, si Hipi. Hipi. Si Hipi, Chip Ojirax. O, Jalax. Itong hipi nga kadasulti magpailas yung pangan. Mo dito. Mo to. Say masipya to mahimong chip cook. Akong gipaluap kung asa na nagtago karon sila sa Renato. Unya. Unsa man siyo? Unsa man yung tubag? Matod pa ni Chip Ojirax. Na sila yung mga target area nga posibleng gitaguan nila ni Renato. Pero wa sa musulti kung unsa kini mga dapita. Mo ba siyo? Oh, Di ganun siya musulti siyo. Kaya aron, di mapalaw ang ilang mga intel. Bantay ka na. Yes, nakasabot ko na, Pits. Pero, may pasalig manggod si Hipit o Jirax nga naragyog kuno sila sa dool. Ay, O positibo sila nga madakpan gud nila si Renato. O, come on. Pakang sino? Nindot ang balitaan siyo. Oh. Pasabutan na siyo nga. Naibaw na sila kung asa nagtago sila si Renato. Nagpaabot lang na sila sa nindot nga mga binta. Kabantay ka na ng binta? Binta huso ni. Dabi sa naman, oh. Binta Di ka mo. na binta ba? Binta. Basta posible, Pits. Nga naibaw na sila.
Nangita lang yun na sila saktong timing kay mga armado biya ng mga sakop ni Renato. Aha, Oh, nindot sa pundasyo. Nga nasab tay atong mga armas. Kabantay ka na? oh. Martag si James Bond 008. Di ba to lutang sa armas? Latang! Ang dili ay. Lutang armas. Gusto ko nga mutabang nila ni Hippie o Jerax. Aha, Yan. then chip. Ngan lang yun ay. Hippie o Jerax. Kaya kung magkaginubutay yun si Rina to ba? Maggubat na. Maggubat. Kamatay ka ng gubat. Papapapapap. Patay. Paratatatat. Aha. Kamatay ka na? Oo. Magigubat lang na to. Andam ko magigubat sa nila. Mau ba? Ha? Aha, imbi. Sa imbi. Mau ba? Parehas ito ko na hunapits. Parehas ta. Oh, Oh, nindot nang makigubat na nila siyo. Wa, magkumahadlok ba? ah, Kung musugot lang si Hippie o Jerax, oh. muuban yun ko sa ilang operasyon. Sige lang, Pits. Suwayan ako kangyo si Chip o Jirax. Aha. Kung musugot ka na siya, mubuluntaryo kita. Kara! Wayi o gingon siyaw! Si Way. Suwayi ba? Asam din siya, gaw. Milakaw man to siya, gaw. Ambot kag asa to siya paingon. Ay, kaluoy sa tao ni tiya, gaw, eh. Nakita ginako iyang dagway nga puno gid kay sa kabalaka ug kaguol. Maogid gaw. Maglalis man tuod na sila permi ni tatay, no? Pero nahibaw gyud kong love kayo nila ang usag-usa. Magsinungugay lang gina sila permi. Ay, kapait. Manghinaot lang kita nga, di lang usaon nila sa tiyo, uy. Maogid na akong giampo, gaw. Wa man sa dinuon ko nakitang rason ba nga ilang pasakitan si tatay? Di sige na ako matugkad kung nganong si tiyo mo ilang gitripingan. Hambot lagi gaw, uy. Basta yawa na gani ang musod sa hunahuna sa tao, gaw. Wa na gani tarong nga mahunahunaan. Grabe, no? Oh. Uy. Kinsa maning nanawag? Masin si Renato na. Lain naman sa ding number. Suway lang to bagaw. Hello? Lolita? Tay? Ikaw ni, Tay Felix? Ginoo ko ni mo, Tay. Asa man karon? Tulo naman ka adlaw nga wa na ka magpakita namo. Relax. Relax lang, Lolita. Asa mas nanay ni mo? Uwa din ni si nanay, Tay. Nilakaw. Tay, nabalaka kaayo to nga nangita ni mo. Kaming tanan nag-uul kay minimo. Wa mo'y angay kabalak anak ko. Asa man day karon, Tay? Pauli na din, Ibi. Kuhan ka lang naraman ko diri sa akong amigo. Anak ko'y pakyaw diri. Oh. Walang kumanangin ninyo, pakyaw man eh. Pero ayaw mo kagool. Papasok ta mo diri. Asa man ka dapit ron, Tay, kay apason ka namo. Yun na, Lolita. Kinsa may kauban ni mo ron diha? Si Glenda, Tay. Wa ba'y laing tao diha nga nakadungog sa atong gistoryahan karon? Uwa na, Tay. Si Glenda ra. Bueno. Paminaw maayo ha, Lolita. Oh. Mag-abot lang ta sa usa ka dapit. Ingnang imunan na nga karong alas 5 sa hapon mag-abot as lungsod, ha? At bang sa simbahan sa Gimoyong, Yun na ragod, Tay. Gimoyong. Tay pa, Tay. Nganong kinahanglan pa man nga mag-abot ta? Ayaw na lang pagdagan pagpangutana. Basta sundang akong isulti nimo. Ayaw pagpahibaw sa laing tao. Ikaw ra os nanay nimo mauhid dada. Tay, okay ra ba gid ka? Okay ra kita. Okay ra ko eh. Ha? Okay mo ang kabalakan ako. Tay, tawagi unya kog balik karong mga alauna ha. Unya aron maistorya sa dimos nanay. Ako ka ring daday, Lolita. Wala ko'y panahon nga manawag ninyong balik. Basta ingnalas na nay nimo. Sekreto ra nato. Alas 5 sa hapon at bang sa simbahan sa Gimoyong. Ha? Nasabtan ba ko nimo? Ha? Lolita? Ha? Oh, may bawa ko nga nag-uol kay kaskwarta nga gikuha ni Renato, lo. Pero okay ra na, lo. Tinato magunahunaan na kay ang kwarta dali raman ng kitaan. Kinahanglan mabawi gito na ko tasyo. Kay gigahin gito na ko para sa mga tao. Dili to para ako Gigahin to na kong kota para sa mga tao nga nag-ugmad o misakripisyo sa atong kumpanya. Mao nga, lingkamot ko nga, mabawi gito na to. Gilang, lo, gilang. Sige yun nga madakpan na unya na si Renato. Mabawi ra gyapon nato ang tanan niyang kinawat, lo. Na. Uy, kayat lang kay.
Minanawag man. Uy, Hello? Hello, Renato? kumusta lo? O sa imo toyo? Ngayong nanawag ka? Andam ka bang mo surrender sa imong kaugalingon sa otoridad? si Renato rin lo. Kalma lang lo. Nindot ang akong katuyuan kung nganong mitawag yung kunimo karon. Tuod kay importante kay ning tawaga. Og mahinaot ko nga imo kong paminaon. Sa may angay na kong paminaw ni mo, Renato. Lo, isip imo kong bugtong apo. Yay ka kapoy! Wa ko'y apong kriminal. Lo, dito ka mabasol no kung ganong yung nga ang imong mga pasangil nako. Mahimo bang paminaon una ko nimo? Adto ra kas kote manubagstan na nimo mga saari to. Wala kay anging ipamatuod sa sobra nimong kabakakon. Lo, tangbuot. Paminaw na ko. Kanang tanan nimong mga nadungog, dili na tinuod. Husto na. Kon nalimbungan ko nimo kaniadto, karon dili na. Bakakon ka Renato. Wa kayo wow. Baga kag nang. Kriminal kang dako. Madugda kas bilangguan. Mapriso ka. Grabe ha. Grabe naman sab na, lo. Unang giingon ko nimo nini, karon kay gihukman naman day ko dayon nimo. Gihukman ko nimong daan. Wa man lang gani ka mo konsulta nako nining tanan. Usa na kadakong pag-traidor nimo nako, lulo. Kog tawag lolo. Di ka po. Grabe, ano na yung manultilo niyo eh. Wa ko magkinanglang kriminal. Pagabayran nimo kining tanan nimong gihimo Renato. Og besag asa ka karon nagtago. Buhaton ako ang tanan nga madugta ka sa prisuhan. Aw. Ikaw god. Pero timan ni sa ninyo. Sa inyong gibuhat nako, kamo ni Tasyo. Dili ta mo pasayloon ining inyong pagpasangil nako. Mabutra ang tagna nga magbasol mo nining inyong gihimo nako. Sige. Tinawon ta. Tinawon ta kung kinsay magbasol na itong duha. Kung tinuod kang isog, pakita o gatubanga ang tanan ni mong mga kaso. Inutil ka, Renato. Kriminal ka. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.